Ang daang kasabutan, Genesis 7. Ang Ginoo miingon kang Noe, sakay sa arka uban sa tibuok mong panimalay. Kay sa tanang mga tao, ikaw lamang ang nagbuhat og matarong. Pagdala og 7 kaparisan nga laki og bayi, sa tanang mananap nga giisip nga hinlo apan tagsa kaparis lamang ang dad-a sa mga mananap nga giisip nga hugaw. Pagdala usab og 7 kaparisan nga laki ug bayi sa mga langgam aron dili sila mapuo. Kay human sa 7 ka adlaw gikan karon, paulanon ko og 40 ka adlaw o 40 kagabi aron pagpuo sa tanan kong binuhat nga may kinabuhi ibabaw sa yuta. Ug gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Si Noe nagpanuigon og 600 sa dihang gilunupan ang kalibutan. Siya ang iyang asawa, ingon man ang ilang mga anak uban sa ilang mga asawa na nakay sa arka aron dili sila mga matay sa lunok. Ang tanang matang sa manap nga hinlo o dili hinlo, ingon man sa mga langgam na nakay sa arka nga nagtinagurha, laki o bayi. Kuyog kang Noe sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Ug pagkatapos sa 7 ka adlaw gilunupan ang yuta. Si Noe nagpanuigon nag 600 ug sa ika-17 nga adlaw sa ikaduhang bulan buhagay ang tanang mga tubod sa tubig gikan sa kahiladman sa yuta ug nangaabli ang mga bintana sa langit ug nag-ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Niadtong gayong adlaw na nakay sa arka si Noe ug ang iyang asawa uban sa ilang 3 ka anak nga si Sem, si Ham ug si Japet ug ang ilang mga asawa. Nanakay usad uban kanila ang tanang matang sa mga mananap nga ihalas ug binuhi nga dagko ug gagmay ug ang tanang matang sa mga langgam laki ug bayi sa matag matang sa tanang binuhat na nakay sa arka uban kang Noe sumala sa gisugo sa Dios unya gisarahan sa Ginoo ang pultahan sa arka. Mipadayon paglunop sa sulod ka 40 ka adlaw ug milalom pag-ayo ang tubig ug milutaw ang arka. Milalom pagayod og dugang ang tubig ug ang arka naglutaw-lutaw niini. Hilabihan gayud ang pagsaka sa tubig nga gilapawan niini ang tanang habog nga bukid sa kalibutan. Ang tubig milapaw ug mga 7 ka metros sa tumoy sa kabukiran. Busa nangamatay ang tanang may kinabuhi, ang mga langgam, mga kahayupan, ang tanang gagmayng mananap, ug ang tanang tawo, ang tanang binuhat nga may gininhawa nga nagpuyo sa yuta nangamatay. Gipuo sa Ginoo ang tanang may kinabuhi sa ibabaw sa kalibutan, ang mga tawo, ang mga kahayupan, ang tanang gagmay mananap ug mga langgam. Si Noe lamang ug ang iyang mga kauban dito sa arka ang wala mamatay. Ang lunok misugod paghubas human sa 150 ka adlaw.